Ayo. Minda. Oh. Gusto ko lang dira. Saan pa sinubukan? Sabi chismis. Kay chismis. Na sa po. Si Mrs. Wang ba ampun hindi na ni? Ampon? Nakaroon lang siya nakabalo. Anong ampon mo? Kaya natingalan mo sila nga, taas kay siya now. Yung mga gilit ka nang mga... Gagawin na mo. Yung taas kay... Ang Chinese man daw na siya. Dili na siya ampun jud mismo kuan kay kana day yung mama di ay na kuan day na najirjiran din sa yung amo dito sa kuan Sa China. sa China. Bantog gra. Tan-awa yung naon lahi na jud guys. Yung may isuuno lahi. Ayo lagi. Natungan ko niya mo to. Asa po kakita Nay balan man gipadiinit ni oy. Na diinit jud. Kamahal ng DNA. Nay balan gid nila nga Asa ano. may DNA? Basta nag-abot mo to sila sa Tulpo. Kamahal ang DNA. Nag-abot sila dito ang nagkuan si ano na. Si Sir Tulpo na ang nag-ano sa yaha. DNA. Di ba di sila. Ikaw pa, atungutol po, kasi may DNA po ka ba kay Marag? Ikaw ba yung mga isuuno, may tsuraan tanan? Asa si Salome? Ha? Muagi ng pitiod. Basta alas 7 gay, alas 7:30 sa buntag, muagi ng chismis. Ikaw sayo naman kay ka. Ay, abi ko alas 5, alas 5 biya jud ko Kasi dili yung bago paging ko ano, bago man sidla kang adlaw na nakadiri. sige lang gud kay ates bumugod kisa. Ilang ko chika po din mo ng istorya. Si Manay. Kinita? Manay kinita pa. No. Walo kasi yung chismis. Isa man. Di ba ka dato man kay Sharon? Mm-mm. Di mo rin ay dato. Naman din ni Sugar Daddy. Sponsor na tanan. Kung sige lang dila katong tapad silang kuan nay may tiguang dito nga kwartahan kaayo. Na, mauna. Kay nabalitaan ko man nakaisa, nakaambak na siya og kanang bintana. Oh, kaya sakpan hapit. Nasakpan sa ano asawa sa tiguang. Kay gusto niya ang tiguang, kwaon niya ang kwarta, mamatay ang tiguang, sa iya pa doon ang kwarta. Ako lagi ang plano niya tan-awa lagi gid. Ang kanawong ilag kwarta ginawong gid siya kwarta. Nang kay kwarta. Grabe. Magdandato kay na ano, magdilas-dilas sa Tanawa kwarta. mo kuan. Kay kana gikan niya sa tiguang mismo. Dili sa kapahambog. Tanawa diri ha. Nag-post man siya tong tiguang na batanon. Siya to. Nag-post date sila. Oh. Mao Sa na diyang account. Oh, narao. Manay kinita. Ay, i-follow ko din na siya. Tanawa. Alaon. Tanawa. Diba? Nagtalikod ang, maudyo ng tiguang nga ka na nagtalikod sa likod sa swimming pool. Oo, diba naka-iPhone siya ron, nakapailong. Ala! Di daw, ang tanan di ko ang gay gasto day sa kuan sa tiguang. Kita ko tiguang. Ambot lang ayo, di ba? Para makakwarta po Tama tamo. uliton ko. Surod sa dito, sa kita kayo hawak sa tino. Dili ako kay. Sino ay maak mo imo mo. Ilang maakbo ang Bisaya raw na iring. Sige sugod mo. Ano nakasulod dito? Sabi tayo tinagyan niyo. Usap mo chicken niyo. Ay, napadunggan ako dai. Usap mo nadunggan dali sa direkta. Uy, asa mo? Ay, mo nadunggan kasi paano? Plus, ay bago chismis dito. Dali nga. Ay, sa istorya. Pagdali tidak. Dali, nagara ako dali. Pagdali, uy, sama na abot na sa usa na. Dai pa ato ba? Sama ko sa Si Juna ba? Na si Juna. Naon sa di ay. Ko kabalo sa storya no. Giblatter na pod karon. Na mo Juna kay Juna ha. Sinalag ka blatter. Kiriwan kinagamot. Dili man kiriwan. Ay, sa di ay. Nabot-bot pag chismis to sa kanto niya pag abot sa sumon di na mangangkon. Na maun. Oh, na. How can you di kamo ginuo ko ng Juna. Ano man na? Upload lagi na. Sama na. Di pa na init bayo. Takuri na. Ari nulan na gagag Ano ra. na nung subuan? Ari nulan na kabno. Yung nagparinda sa Asa na si Juna? asa naman siya. Lagi dala patrol karon. Di pa Sayo siya pa mo gipatrol na. Di pa jud mo ban isa pa. Na mao lagi na magbot-bot ang storya niya pag abot sa sumon. Di na maningo. Mag-ibay mo Sila ka ng mga silingan sa diyan. Gabi ka mga inyo istorya. Sila mo judges mo sa hindi kana sila Jo, kana mga pamilya. Ang pamilya ni Juna. Kana po isa po niyang mama po niya. Grabe ka ni. Grabe ka. Kita ka may murag arangan diri sa. Kata di mama. Dako di ka utang sa pikas kantaryo. Una, dahil isa po na. Naganay utang sa kuha sa ibon. Wa pagi kabayad sa bra. Ni ang asa niya, pili tulo kasi mana na wakabay sa asa. Kay ang ipasangin niya nag quarantine padang nadugay naman to. Asa ta wala na karon og Agosto na biya tanong. Kuan dito sugod ang awa paminon na sugod tong quarantine ano. April, May. So June, balik ka sa June ug July. June mo bayad na dapat. Di bayad na ka dapat. Wala man di pa cancel wala wag po. Patawag. Ay dako ba kayo siya andi din ay ang sinema na niya 1-3.
Na kung Naligo ko ba? Unsa na pagbayad? Kung makitaan ka Yung napay-suga niya, 2,000 daw po. Gani. Kabulan sa man, bukas. planan oy. Naputlan na jud. Ay, dapot! Naputla na. Nag-flying din mo, nag-flying din sa Uy, mulikod. basig sa kuha na flying, si mo ni flying? Sa mulikod. Ayaw gyud na pa-flying na Ayun, gyud. jud pa-flying nga. Dili kay baka Kasi ka sangko ayaw na. sugot anay. Wow, ako di mo sugot agad hindi na pud kabayad. Buda ka na pud na. Nawa ina kung baka ko. Dakpon ba yan ang mga flying? Oo. Kasi madamay pa ka. Sao nga nila ni? Ikaw ani man ginambog ako, tinambog nila. Putang suga. Karon ngit ilang balay. Ngit ilang balay. Ang delikado mas masunog pa jud. Kanon Bako ni mo. mo nang Si gikuan Paco ba? Si Paco madamay. Thank you ato ba ngayon? Sa'yo makay mo diri. Di ba? Tara bulak di. Ako tong pamilya ko tong isa ka bulak. Asa ito na bulak? Chins lang ako sa kuan katong Nagkudahon ba na? Pinda to. Katong monstera. Wala ginang gigamit mo ng pag ano ko. Unya na uy kay ano ba balo gamito na to pa ni okasyon. May okasyon. Ikaw pwede mag-gold buntag sa'yo ka maging mo malantag. Uy, ilis-ilis. Buwang ganila ko matang kadlaw nagkita. Okay. Udto na bro. Plano gay na ako nga kuan next month, next year pa ni. Muro si Barney ay. Sige lang. Bayo ta di si Barney. Sa bulak ko. Dahil sa wayo na puta ni wata nagkilan. Sige no, share di ko sa akan subscriber. Pagkautas yung bulak ha. Dapat mo cut ni subscriber. Basta punta ani ba? Ay kano ka. Asa ka na ani? Kani. Sige na baligya ko ba yun ni? Sige lang, ako ra man instant gold gihapon. Apa man kay gold dito. Kani gamay-gamay pa man siya 50 na. Kani. Pero wa pa ilabot ni ha. Way labot yuta, way labot ka ang 50 ang cactus, 50 ang yuta, 50 ni so 150 tanan. Sige kani. Kani I-barter lang ako ni kani. isa rin ko ang duha. Kani. Kay malas ba ido nang duhara ang cactus dapat tulo pataas. Di lang ko ano nga nga bulak nga nila ko. Tulo por buang di man na bulak. Ay sa din ni. Kuan na display na sa mong sulog. Pero dai niya binog Uli ba kay ano, may na lang ba nga mabot na tag mabulak sa kuan. Usa pa may gusto niyo na pa diri. Ato ka pa ka na. Parang Kani mahal kay ni siya mo. Bulak pula-pula na siya. Di ko ako maning saha dito ila ano ba ila dudong gani. Oo. Ila dudong bayot ba. Akatulig yung kuan di. Yan, Yan, gabi to alas 12 sa gabi. Kato ko. Manuri niya siya kadlawon kay manguwag mabulak ang pangakawaton. Ay mga pati-atik og jogging. Oo, nawa. Una lang Kani isa ni siya si mga kinawat. Yung nawat masay mo ha. Gidiri niya sa kuha. Ay masay kasi kung tabo mong duha. Buang nagagawas di ko kadlaw. Kadlaw pamalit og mga kinawat kay mabalik ra gyapon sa tag-iyan masakwan. Kato ko kanda ko sa haka. Kani. Kani na lang ulo kids na siya. Kids lang. Kuya mo sa kuan nang uling nagibutang. Oh, basa uting Alam kay moram dog sigbin ang nangayo. Gani. Isa may nangayon niyo. Ikaw. Kani si pag di na kita mag-away-away kay para musaka tong subscriber. Nanay bayad tanan ha. Di na hatag. Ha? Baliga bang. Ay, handle na. Usa man ka uy. Tain. Sige lang uy. Muha na lang na. Pagpabayaran Ano ni ba dinyo. negosyo? Kabalo tinawat na ninyo. Ipalitan kita mo alas sa mga pinatrol ha. Uta tong kuan nimo. Palita oh. Mo to kay ang mga bata ba nasa rep ni gahi ito. Palita sa Dipos na lang po. Tapos igit pagdipos sa kuan kay ko lutog ba akong banan suko na turon. pagluto sa mo dito pamahaw. Bahala ka diha uy. Balik ka ba yan ha? Uy, kaya mag-istorya. Balik ka diha. Tara na. Tara sa limi. Tara na kay ano ba? Pulos atong kinawat ano. Hindi na baligya, di mahalin. Ipagwa ng awat. Oo anak uy. Iya po na guna. Nabade arinulang ahumot abno. Yung ganyan sig asa-asa anak. Ulo. Ano kita lang nila silig? Sabi ko ulit silig sa balag. Kami na biya na. Ya una na dito ko siya kabalo. Kaya sa inuukon mo pati silig kawaton ugan na jud kay mo. Okay ra. Hindi ko. Sa pag imbok na lang gamiton ni magsilig. Kaya mo naman naglanot. Lakbit ko ha. Kalo, may kanding. Isa kasi niya ko. I-update gani ko mo kay para pag nakoy magbaon ng chismis ingon takta. Agtuon yung kuha alas 4 sa kadlaw. Alas 3 uy para kita lang gawin. para pag ipagawa sa super balita nakabalo na pa. Ano gani? Ya ako hindi ko isa kasi niya yung ano mo. Ay yung kortahan ng tuwa mo tikuan. Kasi sa diga anak mo. Kung isa watong bakong tutoy ba? Asa ay kung bakong tutoy ba? Daday. Oo si Daday. Ay ba? Kortahan na dito siya. Ay basiga na releasean to sa naglunlun di ato no. Ay narilisan lang. 1 million ang katok. Oo gani. Marilisan ka ron. Ah, grabe maka-shopping dadto niya pagkaugma o nagikaon. Yung nan na. Eh, Muna mga sinisyon ko na nana ba sa una nila pag ano. hindi agi biya ka na sa untag day. Mo gani pero na ano na ko nga nakasurvive mo di naging kumuusap ang mga utang-utang. Ay si pangutang oh. Ay si pangutang kilabad kina sa ulo. Na sobra kalabad. Ay payato ba? Kama sa 20 der. Uy, dalasin silig kwarta diri. Okay yung silig, uy, baligyan ni silig. Uy, siya kwarta, uy.
Bagay. Sabi ni ko, kung bana. Sa, pwede padala pag kwarta mo. Ano, wala man dito yung bana. Hindi makauli na to. Bugan, hindi ito mo balik. Sasama para ito pugos. Ay, nakahugot pangkat to. Gi-insert ko. Bito, uy. Karang ano, kung Ay, pero- kung mabalik pa siya, lawatan mo gyapon ako, ilapan ako Ay, siya. butong. Ha? Ay, butong. Sakit. Dami na ba? Pagatas. Sige. Isa, tulo ko. Tulo.